Gisusi sa Talisay City Solid Waste Management Office ang bakanting luna sa Barangay Bulacau sa Dakbayan sa Talisay human makadawat og reklamo nga gihimo kining labayanan og basura. Upat ka mga pamilya nga mga basurero gingong maoy mitapok sa mga basura aron maoy ilang pilian sa mamihimong mabaligya pa. Atong sayran sa live report ni Fem Dumabok. Fem? Yes, sa gihimong pakisusi sa kadaguan sa Talisay City Solid Waste Management Office ganihang buntag, ilang nasuta nga tinuod gyud ang gipadangat nga reklamo ug gani matud pa 5 ka tuig na nga nagpuyo sa maong dapit ang mga nagbutang sa basura. Nihimo og site inspection si Edwin Yerves, head sa operation sa Talisay City Solid Waste Management Office sa lugar tungod sa mga reklamo. Sama nilang sa mga motorsiklo nga nagpark sa sidewalk dinhi sa ilawom sa skywalk sa Barangay Bulacau, Talisay City. Ug sa kilid gyud niini makita usab ang nagtipunog nga mga basura sa bakanting lote nga gipanag-iya sa pribado. Gisuta pa sa barangay kung si kinsa gyud ang tag-iya niini. Ug aduna usab nagtulda-tulda kay gipuy-an na ang maong dapit. Ang mga nagpuyo mao ang mga mamasurahay sa kadalanan sa Cebu City ug Talisay City. Gidala nila ang mga basura nga ilang makolekta sa bakanting luna aron didto pilion ang mga basura nga mamahimong mabaligya pa. Nakadawat og hangyo si Yerves gikan sa mga barangay opisyal sa Bulacau nga magpatabang kanila aron mahipos ang nagtipunog nga mga basura. Sa ilang pakisusi nasuta ni Yerves nga sa bakanting luna ug sa tapad niini nga guba og abandonadong building nagpuyo ang mga mamasurahay. Usa kanila kining 55 anyos nga si Angelisa ug ang iyang kapuyo nga 54 anyos nga lalaki nga paralisado na sulod sa duha ka tuig. First itong plano nga maklear gyud ang tanang sidewalks, no, ang sidewalk din hiya. So sigon kanina sa kuwag yung personal nga pag-inspeksyon. So nakita nako nga doon nagay mga obstruction sa sidewalk o kining gitawag nato o kanang gitawag nato open mini dam site. Unya mo himo nila nga tambakanan sila mga basura. Ang katong mga recycle o dili recycle na diha nagtipon ra. Giangkon sa mga mamasurahay nga ilaha ang mga basura ug gihimo ang dapit nga segregation area alang sa mga igbabaligya nila nga mga basura. Ilaw sab giangkon nga taga Barangay Kandulawan sila, usa sa mga bukirang barangay sa Talisay City. Dapugos matod sila sa pagpuyo sa bakanting luna kay ang pagpamasura man ang ilang panginabuhian sulod na sa 5 ka tuig. Oh, kung nami kataklihan man pwede mo hawa mi diri ma'am. Kay unsa gani yung panginabuhian tan ma'am nganong naamo diri? Mga masura ra man di. Basura mo. Asa mo magkuwag basura? Sa dumay kuan pardo. Pangamong kuan ba nga madana mo diri tigmangon na namo. Ang makakwarta mi ba. Makapalit sa mig kuan kanang makaon konsumo ba. Yung atong mga basura diha sa ikas kanang bakanting lote. Amo Asa nagikan? ang kinuha ra sa namo kang mga magabi ba Na basura mo. para pangortahan sa namo. Wala mato kay lamon sa na ipanodo ba niya wala man mo ma kuan ginanam ra mo kuan ba ipos. Ipakural man namo. So katong inyo nito mga recycle, mga basura, pull out to ninyo before nga kami operasyon kada. Mandiri lang sa sila or inyo Temporarily nature nga dili pa nato makuha ng taga-DSWD. Andam hinuon sila nga mobalik sa Kandulawan kun mahatagan sila og kapuy-an. Sa pakighinabi pinagi sa telepono ug ipahibaw ni Colleen Inahada, Talisay City Social Welfare Officer sa Balitang Bistak, nga ipasusin niya ang mga mamasurahay. Ila silang awhagon nga mobalik na sa ilang lugar. Nakigalayon si Inahada sa kapitan sa Barangay Kandulawan ug sa Barangay Bulacau. Actually, dugay na yun na sila i-relocate na mo dito, dugay na sila i-Kingscon, kay katong naitabo nga bata ba na. Naliksan? Kuhan sila i-encourage, series of consultation, i-himo sila para pabalinon sila dito sa Kandulawan. Easy money man kung naa sila diha. Mobalik. Mamanig jud man ang jud ipahugtan na jud ikap kay Dagang salamat, Fem Dumabok.